Hi guys, madung adlaw nateng tanan. So karong adlaw day guys, da ako sa kwarto kay nagpahilo na ako sa mga sobrang liksik kay ugma na ag ilahang kanbasing. Unja kaning mga nanghatag di ay running i-shout out puhon. Kuan pa ka ng madyo na raman kuwang-kuwang palagi pagbaridyo para mo sirado jud. Di na i-mention sa kay unja nagumag kanbasing. Kani si ang panghinanlan na naman nina og katong uban nga panakuan. Cecil Balahay, Virgilio Borato muna. Ay namang goy uban nga di magpa-mention. Kay kag Germany. Tito Bersaluna, Jojo Huiso. Unja advisor ni Lexie, Ma'am Jona Maputol. Isidrita Valis Turco, Ansan Blanton, Ma'am Lini nga naa sa Germany, Lanzaderas nga sa Europe, Mayor Dongti Torres, o ay ko ni ate Norlina Abdullah, salamat ka to si mong gikuante, parang liksi yun dyan. Hi pag ko ni ate nga naa sa Hawaii kay bawa nakagisingan. Og kari jud si ate Perlita Churban kamao ba ko danig pag-mention ti. Salamat ka jud imong dakeng gihatag jud ti ni ate Perlita na karon sa Garcia. Og ilabi na ni ate Merby ate M. Daron daymuhan. Ijahar ba pud ning wallet na nani anak na dato ang gikuan. Ijaning wallet na ATM. Salamat kazo. Ja katong uban da pa madari datong uban nga wala kuan og ninong ni Lexie si Mar Madihanon og katong uban laging kakuan kun napay daghan nga wala na kuan na pang ipang suwat guys. Kay guban man good gi chika sa guban pod ning PM na. Ja salamat kazo ninyong tanan guys ja. Ug mapuohon mahibaw-an og kapila si Lexie mador magdi maiwit kay kuan man gud sila. Ugwa ko na sayo, 20 sila ka parisan. Diya, madyo na ramanin kang Lexie. Basi, ganahan pa mo mo apas guys, maapas pa man kay ugma pa man sa alas 2 ag kanbasing. Kana kung kinasing-kasing. Daday pa kang lula ni Lexie ning hatag pod og sa kalibo. Madyo pag lulang Lexie ag idang ama bawo. Ning hatag og 1K para sobrang Lexie. Ja na ay uban na dagko po ning uban. Bahala go gagmay basta kay kinasing-kasing nga pagkahatag. Ja di agali po yang igago di ana no lisit po na wa pagali na masidli da burato pang dako. High school po ning ilaha. Da karipod pares ni Lexie si John Paul Butil. Kuan di na di ko mo apila ni sunod di man naman ako di man ako mo magpaso-paso kuan ganang hasulan ko pero at least maka-experience lagi pud si Lexie nga daari gabig mga sponsor di matabag mga sponsor gikag New York Garcia Hernandez Hawaii Singapore at Norlina Abdullah Mayor Dong Torres kang Mayor Dong Ti Torres kay 1K jang gihatag. Salamat ka dong Mayor. Naday po ka ate Nora. Pag umangka ni tatay, salamat po ka dong ni Ate Nora. Og ni ate Gina. Katungningan si nga ijaan kunus Lexie. Kaya si anak nga baji. Diya kani po from Europe nga aragabi kabuutan na kaadyo. Mao ni hatag sa mong trip. Salamat ka dong ni Mote diya. From Germany, nga mao po ni naghatag sa ang kani po guys, from Germany nga po mao po ni nagtabang na sa motor. Salamat ka ni mo kadyo ma'am from Germany. Ginoo na dyan magbasa yung kamadyo dari na mga karipod si Ate Ansan Blanton from Hawaii. Salamat dyan balik ni na kani from Maribohok Isidrita, Ma'am Isidrita Balis
Turco. Salamat ka ni mo, ma'am. Kani pud siya si Ma'am Turco katong pag-opera ni Terry. Grabe jud ni jang video call ring dugaya jud kay di jud lagi kuno ni ja nagampo siya di nagbutang siya kandila ba di jud kuno ni ja pag kandila ug di pa mag-operasyon Terry. Salamat jud ka ni mo, ma'am. Para maribuhok ni. Kani si Ma'am Maputol, Alicia ni advice ni Lexi ani. Kani si Jojo Huweso mo kani siya guys lancer og kagawad dari sa mga ang lungsod. O kani si Chito Bersalona mulan sir og pagka-mayor puhon. Nja kani from Germany nga naa karon sa Cebu. Salamat ka Johnny mo ati muna. Kani pod mulan sir pagkagawad. Bu o si amaraning gajaan Berhelio Borato. Kani pod mulan sir pod siya og mayor. Ug ako na sayo balahan. Salamat ninyo guys. Andiyan sa katong uban nga na ma-sit out. Magkuan ra ko pohon. Ugma pohon ni gaman sa kanbasing ni Lexi. Daghan kayong salamat ninyo guys. Manglaba pa pug ko dyan palis. Mag-practice tapos Lexi. Nagsiliksi man good guys. Kaya di pwede. Di atong-atungan kay naanad ka na. Galing ka na buntag. Kaya lasit nga 7:30 kape ni hatid na ho. Ugwa pa diyang ma'am, di jud magpabidya. Angging na nga mag-anad-anad kay sunod buwan, magtrabaho na ko. Kay dili sa tanang panahon makakuantas vlog. Salamat gali ko ninyo karon guys nga naagya po mo subaybay sa mga vlog. Kay wa muna. Sa kami dani nga mutig pahawak. Dia pa wa na ko anan da na pa nasudlan guys. Baka naman sa mga malumong kasing-kasing diha na pa 5 day ni kay tong nanay usa. Kay daman ta tong hatag ni Purami. Hindi busy pa mas Purami. Napay 5 guys, tag-isa na tos ubos. Basi na lang guys, makaapas pa ni og mas palis. Agaw ni Lexi, salamat jud kadto ni Moti nga nas Europe nga. Grabe jeng ka sportive kadto. Palitan pas Lexi sapatos, gisidlan pag idang sobre. Giabangan pagawon. Grabe jing salamata. Naaday po ito nga i-shout out. Shout out po ito na nihatag panilik si og para vitamins og katong sudpad sa sobre. Diyan sa apod guys kay maglabas ako. At aning totalan og basi na pa day mudugang, basi na lang. Manghimasin pa di ay. Way kumus pagsuway bitaw. Salamat bitaw ninyo guys. Diyan pa guys maglabas ako. Hi guys, madung hapon na tong tanan. Hapon na ron gikan ko kuha ni Lexi. Gikan sila nagpractice. Diyan di ay aran daghan nagpiding ni Lexi anad da. Gitawagan ko siyang ma'am. Wa man matubagay, wa mo kabantay. Mo to nagchat nga ipakuha ko noag diyan piding da. Kay bagas isa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8 ka balot. Nga ingani ka ko na. Dapay, pan, isa, duha, tulo, upat. Nga ingani. 5. Mga cookies. 5. Diyan na isa ka ingani. Mag-ilis sa ka ato ko. Sagbay na mo kuan. Diyan dapat ay gatas. Kani Lexi, imo gud ning imnon ug kanon ning mga kuan gipanghatag. Gamay. Unsay gamay? Na, isa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, napo ka gatas. So imnon nimong isa. Pag-ilis ako. Hay sa kanila Be, unsa to imong istorya kay basig nakalimutan ka? Good afternoon everyone. My name is Lexi Ann Borato Bernades. I'm 7 years old from grade 2 Santan Buhay. Nga na, di kayo magyayag. Good afternoon everyone. My name, nga to. Balik. Ge. Good afternoon everyone. My name is... Kamot? Kalimot di ka sa kamot. Ay. Nga na, mazid. Kay masiraw kag kalimot.
Good afternoon, everyone. My name is Lixie Ann Barato Bernales. I'm 7 years old from grade 2 Santan. Mabuhay! Pwede Pantay dito sa ato na. Mainom ka, Beng? Ha? Pwede isa. Kasayan. Da, ijaro ka pang alyana. Disgrasya, gali ka diha. Ginay. Guys, pa. Kani. Nanap yung mga pan, di na po dito ganon. Mahubra po ako magkaon ng pan. Kasi basag ko ng presto, ilabog ng dari. Ah, gito, ang gipakaon ka bang, Nay? Kay ganina. Wala. Nay, isa siguro diha. Lako na, be. Pagilis ba ka ba sa likod? Ikaw. Isagbay na sayang. Nandiyo ang puli. Nanap yung bugas, Nay. Isago na naman is... Kuan? Yay! Isa. Lami ra bang bugasan na? May kurma. Tapos anak mo. Kuan ma. Kailang tanong na po ko. Ili. Nawanan ko. Ili. Lami, day. Gihurot mo, day. Mga tayo sa. Sabay mo, Ben. Tilaw ko na ko. Diyan ko ning tilaw din sakad-sakad taga-aslik, eh. Baka. Excuse me. No. Hindi, tabang malagi. Uy, sorry. Tabang man? Bye, sexy. Dahil dudu, Nay. Nansara po ang ate. Gikan si ate sa BGMP. Mo nang wasi sa katubag kuno tawag. Nag-ayos man lagi ni tayo sa. Inga na, kailan pa na, mo shake pa na. Guys, di ay black sa puti kang ati ali kay na. Hala. Humok man lagi. Humok lagi na naman. Jagi pressure man gahi mo lagi pressure. Isara. Kanang kalimot ko sa iyang istorya. Hanin na nun to. Haning bakon sa guys. Pabarag sa na kay mag-reels patag balik 1/4. Dara guys, atong ukbon. Mani jang unod. Kita naman mo sa nila. At ama ning i-shake. Wa man dahil tagijada ni. Agah kay hilaw pa man. Ang tagijada ni. Na love shake. Musuway ta og shake og kamaubak ko. Dah, lalaga mo ra pamunduhan no. Kasi nabot si mo no. Nay. Na alam niya kay bagag unod. Hindi mo na yan pupulay. Wa pa na kalos Ginoo. Ay! Sus Ginoo ko sayang. Labong siguro. Dabong siguro tong ato nay. Sus Ginoo ko. Natagliso ma. Apilon? Dili. Black sa puti. Kaano bang yan guys? Ay! Oh. Jo. Dalas ko na tayo din manihokot kay. Dagmo ako pang dugabuya na. Tilaw daw ko. Ha? Hello ka? Di ba ni Ato siya, parang ko na human. Pigtingan din yung ano. Grabe bang buto. Pigtingan din ko na. Hindi ko ka na maggama o daghay kamot kay. Di man ko makalasa. Di ko makalasa. Okay. Siya baksa puti. Diyaw. Lagi. Napaday condense. Tara nga na. Girip man to. Di ah. Igawas ko na palihog, be. Kato pang atas. Ay, aoy. Yan dam lang extension bingkaw.
Escobar, escudero. Ito na all lessons. Kasing san. Sida. Uy, magsalamat kas mga ning hatag sa imong sobre. Dari. Kay ugma na rabag kanbasing. Ano sabi? Salamat ka Salamat sa mga ning hatag. sa mga nihatag. I love you. Good luck for tomorrow. Isa din yung kambasi ma. Ang ma. Kabasi. Kanbasi. Isda kay kabasi. Station daw. Mapil magpanit eh. Dili pwede apilan. Kuan na masyado ni. Over. It's hard. Tiyo. Gawas na pagka-Inglisirang leksyan eh. Yan na, English pa ka man oy. Babing, okay, babing. Kartipod. Ay, kautot basta tay. Tawaan kang liksi tay. Tay, tawaan kang liksi. Ngutot ka. Ikaw at yung bing. Jauhin aja pun kerabing. Jid. Okay. Banan ko ni mo ugma, Nay? Nay? Ha? Banan ko ni mo ugma? May uban ba bata? Ano yan siya? Banan ba ko ni mo ugma? Bangko! Sana all, banan kong nanay. Pinaol. Sana all. Nanghunaw ba ko guys ha? Ang gimatog tanaw kay akuan. Magpanit. Na uban-uban magpanit. Asa man day ka ugma, Nay? At to Miss Japan, 3rd floor. Uban ka day? Bangko. Taxi? Nay, gato na yun. At pag-asang mahinog na eh. Gabi yan na. Dabong siguro itong ato na eh. Dibutangan din ng imo. Diyan, dali na nahinog. Nahunaw kita po. What doon ma? Oh, doon, oy. Wala giliso. Mana? Ang kapakuha di ganina. Ah. O sa kutsara bikaw. Kalimut ko ka. Kalimut. Langaw. Mau ka, Nay? Oh. Bro, tukulit. First time. Di. Hindi ba si puno na? Ano magawa ning gareng? Hala. Awang ko, ano ba
Dara guys, ang giangay-angay. Arong kaming tanan dere makakaon. Mut ka adto ay. Magamay rag ako. Sige. Kana ka. Ay, sorry. Anong kayo na? Kana pa. Naito ka na ite. Isi. Mga Kulit na ko. di ka naito nga gani halik si. Next yan. Yay. Nay! Dara, Nay. Si tatay, mukhaan mo to. Kanta guys. Tabang. First time. Nami bang. Mabisikan ko. Ati ka jo. Kaganit ako tilaw. Diya, mo pamdekat nila. Diya, sayang nga tilokon. Sumot ka jo eh. Kanta guys, murang sa ice cream nga. Chocolate. Nay, oh. Niko. Kaya mag-ilis ako. Bye guys! Maraming mong vlog day guys. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless na tanan amping mo kanunay. Bye guys!